Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Sa magiging siya? Puro madaling usa. Mura magnaitaw. Sa kanisya no? Yawan ko diri eh. Mingaw biya kayo. Eh. Lah! Lagi! Shokoy! Lah! Asa ka to Shokoy no? Hindi na ako mabalik sa tubig eh. Kuyawan ako eh. Muli na ako.